Chicken, ay, ano ba yun? Ay, ano dito? Sana. Pa. Ah, isa yung buhatag. Kulian, extreme, boy! Wah. Let's go. Let's go. Selamat. Madayaw, Mindanao. This is Glenn Magaliano. I am a photographer. And I am also in public service. This is Vlog ni Glenn. So guys, mga lakaw na may kay amo na ning hatod ang mga gamay na pahalipay para sa itong mga barangay officials sa ilang birthday. Kaya ang pagkaon. Sarap. Dito lawan din nimo. Nang pa lang, yummy na. What? Nang pa lang, yummy na. What? Nang pa lang, yummy na. So kay kinsa man to na ihatag? Ay, ex-cap, Rodolfo Cagati. Asa nga barangay? Barangay Agdao Proper. Cap, Remedios de la Luz. Barangay Vicente Duterte. Cap, Lisorio Leonor. Barangay Ubalde. Then sa Kagawad kay si Kagawad Reynaldo Diaz from Barangay Lapu-Lapu. And si Kagawad Clarita Reyes, Barangay Agdao Proper. Pumunta. Sa dihang nainitan ng atuang pagkaon. Balik natin. Dili na lang na yan. Ano, Merry Christmas ang sulanan? Oh, di ay. Pasko man. Isa akong na nag-grade. Hello Kap, gikan sa office. Gikan sa office ni Congressman Vincent Garcia ug ni Councilor Javi Campos po. O gimamilin. Kamay pahali para sa imong birthday Kap. Thank you. Dili na Kap. Para na sa imo. Okay na Kap. Okay, dekan pa po ni hatod sa mga silingan na kapitan. Thank you. Okay, Kap. Madam, sa madam. Thank you. Salamat. Kay Congressman Vincent Garcia, may Yeah. Pa. Thank you, Wad. Happy birthday, Wad. So, asa na padulong, Shell? Asa na padulong? Ada solid sir. 30. Hmm? Sure, uy. Mga pila rin nakakilo, boss. Ay, ganina pa. Ano na sa isa? Ano na kayo mo? Pero wala na kayo. Kaya, sir. Ah.
Kanta Herschel. Surprise! Happy birthday to you! Ulitin na din. Happy birthday, Kak! Daghang salamat kang Sir Vince o kang Mami Garcia o Sir Happy sa ilahang regalo para sa mga adlaw na tawan. Daghang salamat, Sir. The Pak! Yan, thank you very much. Happy birthday! Thank you, Sir. Salamat. Oh, sumang Pagpalihapon, Jud. Happy birthday! Salamat kayo. Sige pa! Happy birthday! Layo pa gani. Mata sa mayong kabubuton. Kasulti. Kasi congrats namin sa yung may confidence na. Then, maraming salamat. Happy birthday, Wad! Saan ka mo, Ate? Saan mo? Saan mo po? Saan mo? Ano na lang ka, dayo? Sinabugat? Oh, bugot, uy. Dayong bugat daw. Long. Sa ako po, guys. Minudidad. Minulidad. Minor. Bugat daw kayo ang kuan. Kat. Ano ta? Ano? Ayo. Kana na sunod. Kap, happy birthday. Kay congrats namin sa Garcia kay Kang Sir Javi Campos. Utang mami. Yan, happy birthday. Birthday, Kap. Yan na may. Ano na pinakalit? Oh, what can you say about today's project? Today's activity? Okay lang. So, okay lang. Ano lang? Oh. Ihangak po mo kasi. Okay lang, ano lang. So, may realization ni mo. Dili lalim. Dili alim matiguang. Kay magpatabang ng kugaan rot. Uy, bugot kaya siya. Kugaan 3 kilos round out to. Bugot, uy. Okay lang pag anaon ni mo siya, pero pagka na makaana ka. Yan, naghahak ko yan. Kay kapoy.